gamhanan nga Dios, nagapasalamat kami kanimo Ginoo nga ikaw mao sa gihapon ang kagahapon karon ug sa walay katapusan. Salamat nga imong grasya Ginoo mudangat karon sa tanan nga nagapaminaw sa ilang panimalay ug bisan pa Ginoong Dios sa ilang mga tagsa-tagsa ka kinabuhi nga naasakop silang panimalay. Daghang salamat Ginoong Dios sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Praise God. Mayong bundag sa itong makaigsunan nga nagasunod o nagapaminaw kanunay ning atong tulumanon dinhi sa DXIC RMN Iligan. Kini atong tulumanon nga Worship on Air program kini sa Throne of Grace Global Fellowship nimutang sa may Gonzales Simino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Kung nining adlaw igsoon og higala bakante ka, ako kang imbitahon sa panagtigom sa Throne of Grace Global Fellowship at bang kini sa may Robinson diya sa Tubod Highway, pareho lang nga building sa Pag-ibig Office og sa PhilHealth. Saka lamang ka sa 4th floor kay dunay mga ushers mutimbaya kanimo og moalalay kanimo ngadto sa lingkuranan. Alas 9 magsugod karong buntag ug unya sa Miyerkules alas 6 sa gabi, sa Sabado alas 6 sa buntag mo kini ang atong panagtigom mga kaigsunan. Welcome ka sa Throne of Grace Global Fellowship. Dili ka mahigawad, inigsaka kanimo tungod kay dunay mutimbaya kanimo nga atong mga ushers. Welcome. Ug unya mga kaigsunan, nagpasalamat usab kita nga daghan sa atong mga scholars nga mga honoror sila, no? Do naka ribbon. Salamat sa Ginoo nga gi-bless sa Dios ang mga bata. Og unya nianing 151 scholars. Nagpasalamat ko sa mga sponsors nga bisag di nato ma-provide tanan nilang mga panginahanglan pero nakahimo kita og contribution nga dako aron kining mga bata makapadayon sila sa pag-eskwela mga igsoon. Og dunay daghan pa sa waiting list mga igsoon na kinahanglan og tabang kanato busa. Kung ikaw gustong mo sponsor og usa ka bata, duha ka bata nga atong mapadala bisan lang diha sa public school mga kaigsunan, akong gi-welcome ang inyong mga tabang. Busa salamat sa Dios sa imong pagpaminaw nga mga bata nga gikan sa grade 1 paingon sa high school, pwede na to nang ipadala ngadto sa eskwelahan mga igsoon nga makaeskwela sa. Ako mituo ko sa statement mga igsunan nga nagaingon nga education breaks the cycle of poverty. Tinuod ka na, kung dunay usa ka graduate sa panimalay, matabangan na niya ang iyang mga manghod aron usab makagraduate. Og nagpasalamat kita mga kaigsunan nga usa na to ka example ni ini mga kaigsunan mao si Cleo. Si Cleo ni graduate lang bag-o og unya karon siya nagtrabaho na, ni sponsor siya og duha ka buok mga igsoon. So dalaygon ang Dios nga mao kini ang katuyuan sa Ginoo, i-bless kita para mahimo kitang blessing sa community. So mo kana ang ato ang gidagan makaigsunan ning atong programa, Community Transformation through Feeding Program and Scholarship Program. So ato kining gidala sa community og atong pagampo nga panalanginan sa Dios ang mga bata aron makatabang sa ginikanan o sa ilang panimalay. Hallelujah! Di na madugay usab enrollment mga kaigsunan, akong giawhag ang inyong tagsa-tagsa kasing-kasing nga atong ipadala ang mga bata ngadto sa eskwelahan. Kung ikaw gusto og misali ka ning maong programa sa Throne of Grace Global Fellowship, akong gi-welcome ang inyong mga tabang. Og dunay unom mga kaigsunan, usa ka negosyante, unom ka bata ang iyang gipadala nga matud pa niya ako ning ipagraduate hangtod sa high school. Og usa kini kabulahan nga commitment sa atong igsuon nga negosyante nga unom ka bata iyang ipalampos mga kaigsunan sa high school. Kaya nga high school mga kaigsunan na naman sila skills o makapanarbaho na sila human silang pag-eskwela sa high school. Dili malimtan ang imuhang commitment sa pagdala nining gitawag og Community Transformation through Scholarship Program. Welcome ka sa Throne of Grace Global Fellowship ning atong tulumanon usab dinhi sa kahanginan. Dalaygon ang Dios. Mga kaigsunan, moadto kita sa mensahe sa pulong sa Ginoo.
Unsa may tawag ni Hesus sa mga taong gilutos tungod sa ilang pag-alagad kaniya? Nag-ingon ang Mateo 5:11 og 12 mga higala, mingon ri bulahan kamo kung bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao, og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Usa kini ka mensahe nga gidala ni Ginoong Hesukristo samtang siya didto sa Mount Olive, didto sa bukid sa mga olibo. O kini gimensahe niya ngadto sa iyang mga tinun-an. Gitawag kini nga part sa beatitude, no? Kanang beatitude meaning ang atong attitude, kinahanglan nga musibo sa attitude sa atong Ginoo. So mo kana nga ang usa ka gitawag og bulahan. What you mean by bulahan? Meaning blessed. Usa ka tawo nga malipayon, usa ka tawo nga gipaboran sa Dios, no? Sa ato ba dili kita mo bati nga rejected kita, di kita mo bati nga kita dili accepted in the public. Kaysa atubangan sa Dios, bulahan day kaigsuon. Unsa may nagkalain-laing paglutos nga gi-record sa Biblia nga atong mahinumduman nga kini makaapekto kanimo emotionally, mentally. Kanang gitawag og bugal-bugal. Kanang atong gibasa dinhi sa Mateo 5:11. Gingon diya nga bugal-bugalan ka. Igsuon ni sinati ka ba niini? Ang 1 Peter chapter 3 verse 16, pagsaway. Sawayon ka. Part din ni makaigsunan sa mga paglutos. Then Matthew 5:11, pagbutang-butang. Butang-butangan ka sa mga butang nga wala nimong ginahimo. Mga butang nga gihimo-himo lang para madaot ang imong kinabuhi, ang imong record. Mga kaigsunan, kini kung nahitabo si mong kinabuhi, gitawag ni sa Ginoo og bulahan ka. Sunod pagsalikway, gikan sa mga hinigugma. Ang Matthew 10:35 ug 36. Nga tungod sa imong pagtuo sa Dios, gisalikway ka sa imong mga hinigugma. Hinumdumi kini igsoon nga gitawag kag bulahan sa tubangan sa Dios kay wa kanya gisalikway, palangga ka sa Ginoo. Sunod, pagdagmal. Ang Buhat kapitulo 8 bersikulo 3 nga ang mga taong nangalagad sa Dios gidagmalan sila. Hallelujah. Mga kaigsunan, murag gidaog-daog ang ilang kinabuhi. Pero sa tubangan sa Dios, bulahan sila, mga igsoon. Sunod ang Mateo 24:9, to the point nga pamatyon na sila. So mga kaigsunan, kining tanan nga mga paglutos pwedeng masinati kini sa tanan nga nahigugma sa atong Ginoo. Sa ato ba, in serving God is not always the bed of roses. Dili lamang kini bed of roses kada adlaw sa atong kinabuhi. Na di ay mga lubak-lubako, na di ay mga bukid, na ay mga bungtod nga atong tungason. Pero praise God nga ang giingon sa Ginoo, mga kaigsunan, bulahan di ay ta kun kini miabot sa imong kinabuhi. Unsa may atong response nga atong buhaton kung madunggan nimo kining mga butanga? Nagaingon man kaigsunan ang Matthew 10:24 ug 25. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa angay malipay ang tinun-an kung mahisama siya sa iyang magtutudlo, ug ang ulipon mahisama siya sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebub, unsa pa kaha kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. So dinhi nato nahibaluan ang gisulat ni Hesukristo nga siya mismo gitawag siya Beelzebub. Busa atong sabton, mga kaigsunan, nga kana di ay mga paglutos kabahin kana sa atong pagsunod kang Ginoong Hesukristo. Kung ang atong agalon, atong Ginoo, siya igsuon ginganlag Beelzebub, sa ato pa dunay kahigayunan nga sa atong kinabuhi pagahinganlan ka bisag unsa. Ang importante, mga kaigsuunan, dili unsa gingalan nila kanimo, kung dili unsa bay imong nasinati
diha sa atong Ginoo. So si Kristo gilutos, matud pa sa balang kasulatan, ang sumusunod kaniya makasinati usab og mga paglutos. Ikaduha mga kaigsuunan nga atong bantayan. Bantayan nato nga makabaton kita og pailob og dili kita magdumot. Pailob og gugma ngadto kanila. Nagingon ang Mateo 5:44, apan sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway. Kini mao'y pinakabugat nga teaching sa atong Ginoong Kristo. Pero kung moabot gayud ang time nga gitugutan nga mahitabo sa imong kinabuhi, kining bugat na tong pamalandungon karon, pwedeng mahimo kining gaan o dili malisod kana tungod sa grasya sa Dios nga gihatag niya sa atong kinabuhi. Daghang na fall short magkaigsunan sa grasya, daghang wala kaabot sa grasya, mo nang daghang na disgrasya. Pero sultihan taga, pangayua ang gugmas Ginoo, pangayua ang pailob sa Dios, kay kining mga butanga igahatag niya kanato. Katapusan, mga kaigsunan mo kanang paghatag og panalangin, no? Paghatag og panalangin niadtong nagahimo og dili maayo. Ingon ang Biblia sa Lucas 6:28, panalangini ang manghimaraot kaninyo ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Panalangini sa tuba atong iampo ang mga taong nagapanghimaraot, nganuman ang ilang panghimaraot dili kana mulampos batok kanimo. Sa diha nga ikaw nahigugma sa Dios, kung ang imong gibuhat nagasunod ka sa Ginoo, dili mo lampos. Nagingon ang Roma 12:17, nagingon ri kung bulahan kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giilang nga tanan nga maayo, hinunua sumala sa giingon sa kasulatan, kung gutumon ang imong kaaway, pakan-as siya. Kung giuhaw, paimna, kay sa paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan, hinunua dad-a ang dautan, pinaagi sa maayo. Kini maoy gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan. So dula kitay kahigayunan sa paglipay, taliwala sa mga pag-antos nga naambit diha kang Kristo Jesus. Ang 1 Pedro 4:13-14 nagaingon, hinunua paglipay nga makaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo, aron kamo magmalipayon inig padayag na sa iyang himaya. Bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo Jesus. Mga kaigsunan, wala nay lain nga rason nganong ginalutos tungod kay nagasunod kita ni Kristo. Usa lang nini ang objective sa kaaway, nga mohunong ka, ma-discourage ka, ug muundang ka gikan sa imong pag-alagad. Higalag igsoon, ayaw ibaylo ang gagmayng mga paglutos, gagmayng mga pagsulay, ni anang ganti nga giandam sa Dios alang kanimo. Nining buntagan niabot naman ang takna sa mga pagampo. Kung ikaw dunay mga suliran sa kinabuhi, praise God. Kung ikaw dunay mga sulbarunon sa imong kinabuhi, ako nasayod nga ang Dios mao sa gihapon, ang kagahapon karon ug sa walay katapusan, makahimo siya sa paghikap sa imong mga lawas, sa imong mga panginahanglan, tungod kay ang kamot sa Dios dili kini hamubo, hataas kini aron sa pagkabot nganha kanimo. Ang imong mga buhaton, ang imong tuong kamot, imong itapion sa imong dughan, sa ingon ni ana, imong mabati ang presensya sa Dios nining buntaga. Magampo kita higalag igsoon. Labing gamhanan nga Dios, daghang salamat nga ikaw maluluyon, nga ikaw mahigugmaon kanamo. Ikaw magapanalangin karon sa mga kaigsuonan nga nagasunod ni maong programa ug dunay dakong problema. Salamat nga ikaw mo'y solusyon, sulbad sa mga problema, Ginoo. Kadtong nag-anto sa mga balatian, ako nagsulti og kaayuhan og milagro nga moabot silang kinabuhi karon sa ngalan ni Kristo Jesus. Ginoong Dios, daghang salamat sa milagro sa kaayuhan gikan sa cancer, ulcer, hilanat, trangkaso og ubo, uban pang mga balatian
Ikaw ang labing doktor, labaw nga doktor nga mananambal, espesyalista sa tanang mga espesyalista. Daghang salamat Ginoong Hesus sa imong pagpanalangin ug ang kalinaw magahari sa among panimalay nining adlaw. Sa pangalan ni Kristo Hesus among Ginuog manuluwas. Amen ug amen. Praise God. Higalag igsuon ni buntaga ako nagtuo nga ang Dios dunay gihimo sa imong kinabuhi. Tindog sa imong nahimutangan ug ina, daghang salamat Ginoong Dios sa imong pagpanalangin kanako. Sulati ako nining si manahuna giunsa ka pagpanalangin sa Dios. Isulat kining maong cellphone number 0919-819-7708. Akong Osbon 0919-819-7708. Walang kini mga kaigsunan ang ato ang number o ayaw kalimot sa pagsulat kanako nining si manahuna. O kung moadto ka sa akong Facebook, Rudy2001k@yahoo.com. Praise God. Dalaygon ang Dios sa imong pagpaminaw o ayaw kalimot pagkikibalag kanako sa Throne of Grace Global Fellowship na himutang sa May Gonzales Simino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. O ang Dios magapanalangin hangtod sa sunod panahon samang Tacnaw Station ning atong programa Worship on Air program sa Throne of Grace Global Fellowship. God bless you. Praise the Lord. Bye-bye. Amen. Give